Maayong hapon karatong tanan no mga mga suki na tong subscribers ug mga followers diha. Ani ano pud sa kita karon diri sa dagat nindot kay view mga kapubring hilason no nindot kay ang paminaw nga makaarita diri napita kay gawas nga nindot ang dagat makakuha patag mga panudan nga lain-lain klase sa mga isda ato makuha diri ug nindot kay hangin ug salamat sa Ginoo mga kahilason nga taga-antag may panahon karong hapon na nga bisan pa man sa kanihang buntag ako sa kayong hangin ano na say pagwan-uwan gitagaan kitag may panahon karong hapon na nga mao say paghuna sa dagat nga makapanguha usab butag mga sudanon ya ani ako karon diri sa Daplin mga kapubring hilason kay gikuyugan ako si kapubri hilason GR uban sa iyang anak nga nanikop dito sa unahan nga iya yung tuluan ang iyang anak ba nga kung saan kalisod kung magkugi lang makakaon yun hindot kay nga example sa usa ka amahan mga kapobreng hilason no nga hindot kay inspirasyon nga samtang bata pa ang imong anak matuluan na ginimo kung unsa saktong panginambuhi no ug tanawan nyo sa inyong nakita mga kapobreng hilason nindot kayo ang palibot ug nindot kayo ang view diring lugar mao na salamaton kita sa Ginoo no gitagaan tag may panahon karong hapon na nga makapanguha tag mga sudanon sama sa pasayan o uban pang mga klase mga isda no nga sa wala damha naabot mi diri karon mga kapobreng hilason nga wala mi kadala og bisag unsa kay tungod lagi wala magsabot nakita lang nakalaag ko dito sa ila ni kapobreng hilason GR ug wala damha nakasabot lang nga mga remig ditso ug sa dihang wala midang mga gamit sama sa mga para pangkilaw or mga lamas or kanon siguro mga kapubring hilason sa balay na lang siguro may mga ano ug dito day sa unahan nga nakita niyo siguro dili kay nato makita si kapubring GR hilason kay tungod sa kalayo no siguro nakakita mamuan na sa unahan nga naay duha ka tawo diha mao kana si kapubring hilason GR ug ang iyang anak medyo layo gid mga kahilason nindot kayo kuno naon mga kahilason ba kamo nabuhat pa na ninyo sa inyong mga anak nga inyo silang gitudloan kung unsay may buhaton makabalo sila kung unsay kanang kinabuhi kung unsa kalisod ug aduna day panultion mga kapubring hilason no si kapubring hilason GR no nga puong paday niya nga kung mabasa lang kuno ang iyang kiting sa dagat sigurado kita makakaon ug tinuod usab na mga kapubring hilason ug approve jud ko anak kay sa kadaghang panahon nga maguyugay mi sa dagat ug asa man mi ngadto daghan jud na siya kuha sigurado jud makakaon pa diri sa dagat makakaon pa dito sa balay malibre pa ang sudan o na nga ang ato ang kung katunan diha nga dili lang kita sa tanang panahon magsalig lang sa atong ginikanan magsalig lang kinatay kwarta kinahanglan kita nga kamauta manikamot para mobarog sa atong kagalingon ug diha lang mga kutob mga kapubring hilason no ug don't forget to like and subscribe don't forget to press the notification bell para updated ka mo sa mga bago ng vlog no o atangin lang niyo ang sunod na tong video nga i-upload daghang salamat.